matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon, Pitsa 9 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, seguridad sumabot nga midterm election, gepangandaman. Dugang 47 ka aplikante kwalipikado sa SISA program. Sa kauluhan, ekonomiya sa Pilipinas milambo og 5.4% sa unang kwarter sa 2025. Duha ka Chinese nationals arestado sa pag-install og surveillance device sa Bulacan. Pulis nga nag-viral tungod sa iyang pagsuporta kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte tangtang na sa serbisyo. Balita sa gawa sa nasod, usa ka gatos ka mga kabataan sa India nagkasakit human ni kaon og patayng halas isip paniudto sa tulunghaan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga walay Ginoo o relihiyon sa Germany nagpadayon og saka. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nangandam na ang response group Iligan City Police Office, Armadong Kusog sa Pilipinas, sa Philippine Coast Guard o ubang uniform personnel sa mga ahinsya sa gobyerno alang sa national o local eleksyon sumabot ka Mayo 12 ning tuiga. Kini atol sa gihimong multi-agency send-off ceremony kagahapon Mayo 8 sa buntag. Sobra 800 sa ka mga security personnel ang i-deploy sa Iligan City Police Office aron pagsiguro sa kalinaw, kahapsay og luwas nga piniliay gawas sa pagmonitor sa 47 ka identified voting center. Aduna i-deploy usab ang Iligan City Police Office nga mga personnel sa border control points, checkpoints, motor anti-street crime operation kon MASCO ug uban pa. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, nga adunay ibutang nga tagduha hangtod 3 ka PNP personnel ang matag voting center depende sa gidaghanon sa mga botante sa precinct. Nagpabilin usab sa kategorya nga color green ang syudad. Diin sumala pa nga walay mga reported nga election-related incidents o election-related violence nga adunay kalabutan sa mga appointed government officials o elected government officials sa 44 ka barangay usab. Gibutyag usab ni Panulong nga lakip sa ilaang respondihan ang report sama sa vote buying. Gitanaw ang mga aplikasyon sa mga buot makaangkon og kuglingong balay atol sa gihimong meeting sa Beneficiary Selection Awards sa An-at Arbitration Committee kon bisak sa LGU Iligan. Sumala pa ni Rinaldo Roque, head sa Housing Resettlement Office, pipila sa mga aplikante ang nag-apply atol sa serbisyong iliganong karavan sa barangay o sa mismong buhatan sa Housing Resettlement Office. Una na nga gihimuan sa maong buhatan og house to house sa validation ang kasamtangan nga gipuy-an sa mga aplikante. Sa meeting gipakita ang mga hulagway sa kahimtang sa puy-anan
sa mga aplikante. Gihisgutan usab ang kadako sa danyos kung bahaon, fire hazard, gama sa light materials, adunay minor de edad nga dependents o idaran ang aplikante. Gipakita usab ang kahimtang sa istruktura sa balay, adunay na-evict na sa Pinoyanan nga gipuy-an nga ana sa danger zone ang Pinoyanan. Kini aron masiguro nga ang mga benepisaryo tinuod nga nanginhanglan og kapuy-an. Hulaton pa ang resolusyon sa BISAAC aron nga mapahibalo ang mga kwalipikadong benepisaryo o makatambong sa himuong orientation tumong sa programa sa Core Shelter Assistance Program sa Department of Social Welfare and Development nga makaabot sa 900 ka mga pamilya ang mahatagan og libreng balay hangtod sa Disyembre karong tuiga. Bulan sa Pebrero pa adunay 50 ka mga kwalipikado nga aplikante sa maong programa. Aduna na relocation site ang LGU nga tukuran sa mga balay sa mga benepisyaryo. O karon sa balita sa kauluhan, milambo kon misaka og 5.4% ang ekonomiya sa Pilipinas sa unang tulo ka mga bulan sa tuig 2025. Sumala pa sa Philippine Statistics Authority, mas taas kini kung ikumpara sa 5.3% nga gross domestic product growth niadtong bahin sa 2024. Sumala pa sa PSA Undersecretary Dennis Mapa, ang quarter-on-quarter growth ana sa 1.2% nga gipangunahan sa manufacturing, retail trade o construction. Apan mas ubos kini sa 5.9% nga growth sa susama nga panahon niadtong nakalabahing tuig. Gisulti sa National Economic and Development Authority NEDA nga nagpakita kini og steady growth luyo sa kalibutanong economic uncertainty dala sa tensyon sa pagpadagan tali sa Amerika o ubang mga nasod sa kalibutan. Ikaduha ang Pilipinas sa pinakapaspas nga milambo ang ekonomiya sa Asia sa unang quarter sa 2025. Gisundan kini sa Vietnam nga 6.9% ug tabla sa China nga 5.4%. Sumala pa usab kang Undersecretary Rosemary Edelion sa NIDA, kinahanglang nga makabot sa nasod ang 6.2% nga growth sa mga nahibiling quarter nining tuiga aron maabot ang target nga 6% alang sa tibok tuig. Giawagan usab niya ang pagpakusog sa koneksyon sa pagpadagan sa European Union, United Arab Emirates o Estados Unidos. Nadakpan sa mga otoridad ang duha ka Chinese nationals sa tungod sa pagtaod og surveillance device sa lalawigan sa Bulacan. Sumala pa sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group CIDG. Sa usa ka statement gipahayag sa kapulisan nga natumbok ang naasoy mga banyaga nga sila si Feng ug Shi nga parihong gipusasan sa gilusad nga entrapment operation kauban ang CIDG Bulacan Field Unit ug Presidential Anti-Organized Crime Commission. Niadtong Miyerkules sa buntag Mayo 7 sa Barangay Sabang sa Baliwag, nakuha sa mga otoridad gikan sa mga banyaga ang usa ka International Mobile Equipment Identity, catcher motherboard og antenna, internet router, metal box battery og duha ka inverters. Sumala pa sa CIDG ang nasangpit nga mga device mao ang adunay kaya nga mag-intercept, mag-store og magamit ang nakuhang impormasyon gikan sa lain-laing communication equipment, partikular na sa cellphone. Gilayong gidala ang duha ka mga suspect sa kustodiya sa CIDG Bulacan Field Unit o mga tubang sa kasong misuse of device o pagsupak sa Cybercrime Prevention Act. Gikompirmar sa National Police Commission na Pulcom nga na-dismiss na sa serbisyo si Patrolman Steve Francis Fontillas human nga mag-viral sa social media platforms tungod sa iya ang pagpakita og pagsuporta kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa usa ka pahayag gipagawa sa Napolcom sa usa ka unanimous decision ang nahimong pagtangtang sa serbisyo kang Fontillas nga nahimong summary dismissal proceedings sa inbound
bank. Sa gipahigayong deliberasyon, nahukman si Fontillas nga guilty sa grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer o disloyalty to the government nga maoy nahimong ground alang sa tibok kinabuhi nining matangtang sa serbisyo isip pulis. Gawa sa nasong silot gihukman usab kini og penalty for perpetual disqualification from public service ang nag-viral nga pulis. Samtang nauna na nining miluwat na usab mismo sa iya ang trabaho si Fontillas nga maoy gidawat usab sa Philippine National Police og epektibo kini niadtong Abril 10 niining tuiga. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giimbestigahan na sa human rights sa nasod sa India ang pagkasakit sa kapin o sa kagatos ka mga kabataan sa nasod human nga nakakaon og paniudto. Sumala pa sa National Human Rights Commission nga ang naasoy nga mga kabataan gikataho nga nangaon og patayng halas isip ilahang paniudto. Ang naasoy nga pagpaniudto giluto sa tulunghaan sa dakbayan sa Mukama sa Bihar State, ang pinakapurdoy nga lugar sa naasoing nasod. Tungod sa maong panghitabo, nagprotesta mga ginikanan sa mga kabataan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, sa pinakaunang higayon gikataho nga mga katawan sa Germany nagsulti nga dili sila konektado sa mga kasimbahanan sa Kristyanismo o nagtuo sa Ginoo. Sa 2024 nga taho, 47% sa mga katawan gikonsiderar ang ilang kaugalingon nga mga isip unaffiliated isip protestante o katoliko sa naasoing taho. Ana usab sa 1 ka milyon ka mga katawhan ang gitudlong nihawa sa ilahang pagkakristohanon. Sumala pa sa taho nga ang dakong rason sa pagkanaog sa Kristyanismo sa nasod mao ang consecularization. Kini dili lamang sa problema sa Germany, apan problema usab sa ubang nasod sa Europa. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipinon dili walay bagyo, walay low pressure, makaangkon may dagan sa panahon, apan dili malikayan nga adunay matagamtaman gihapon nga mga nag-umon nga kalangitan, labi na ang Aurora, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod tungod sa epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw bisilang kaganiha sa alas 5:30 ug mosawop unya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon, mayong buntag, Iligan.